NANI? Ayas pasayro diri oy. Init na kayo ba? Hapit na pong paniud to. Asa na ka mga pasayro ani ron? Kinsa man ka? Sus lamian nimo. Kalit ra magsakay. Masayro ka wala? Kita bitaw kang nagtorno ta dire. Oh, sakay gani ko. Unya mo tanay day ka og ginaog lang nimo ng tiil nimo. Na ba o? Di inaog. Oh, kanay mong kamot basig asa na padulong. Bayas pasayro eh. Matay kadako ba ni? Sakay ka? Sa pagtanaw nimo, musakay ko dili. Amo sakay gid ka kay nakasakay naman ka. Boss, dili ka ta mabirhang ani? Ay sa boss. Pila ka kilo? 80. Gaan ra ko oy. Delikado ni sa dus mo. Dito ka slayo. Dito, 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 dito. Ma'am, tiil nimo ba? Ay lagurog tanday no? Ay, sorry. Abi na kong career ba. Wala kay kulang, larga na ta. Mag kulang maghangin mong ligid. Ah, sakto ra na sa air cleaner mo na niya. Wala pre. Pasayro na. Ana may sabaka oh. Kay sexy. Ah, dili ko. Di na ko bet ina nga babae. Excuse me ah, pwede pa? Oh, pwede pa oy, diya ka sloyo oh. Kabit lang diya. Ya, ang space ba, mura nagsugbaan na og isa ka bukbangos. Kaya pa na, lig-on pag center bolt ana. Aw, sige, sakay ko ha. Oh, ay buglihok diha kay mag-check engine ko. Boss, unsa man nga dili ala check engine nimong tirada? Akong gitry ang shock ba, ug di ba kabuto, bugat naman gud mo. Iingnan bitaw kag mularga ra ta. Mudugag pag gyud ka. Ikaw da mga nasa likod, okay ra ka? Nindot ra man day sakyan. Murag kabayo nga way sakang. Grabe pud ka ma'am. Uy, motor biya ni, di man ni kabayo. Boss, murag yuwe mangguro nimo kanyuto. Aw, ako nang gituyo para sa panghon niya ba. Ya, pwede pa musakay. Ay, sige. Ali na. Boss, naka ni kasiguraduhan niya akong pagsakay. Basta naka sa akong mga kamot, di gid ka maunsa. Ay, basin pwede na ta mulakaw. Puno na kay tao, basin magulat pa kag isa. Aw, day, ayaw dag. Gunit diri hagbay. Na. Sobra naman na, day. Natuok na ko ba? Di agunit ba? Oh. Ay. Na, ang imong isang kamot, diri ara na. Kay mo na ta. Ay, nag number 4 day kay. Normal lang ba kay hawi kay tiil. Bugat ba kay tiil oh. NANI?